gipanganak sa ginikanan nga pobre, pero wala ko kamahay kay sa bisyo gipitulmi. Ug giunsa pagtudlo ang kamatuoran, bahalag man libak ba na ang amo ang silingan. Haladaot lang mo diri sa amua, basta kami nga pamilya nga mag-inusara. Paglaong paghandom sa Diyos natong amahan, pagminahalay sa usag-usa ka pamilyahan. Naglisod sa pagkaon tungod sa kami uyamot, pero among ikaon gikan sa hinaguan na kamot. Pito ka igsuon kami nga gipa-eskwela, para mga pangandoy among makaput na. Ginikanan wala kapuya sa ilang pagtrabaho, gapatulog singot buntag mahapon man ug udto. Wala mi gamahay na sila mong ginikanan, kisa matarong kami ilang gitudluan. Diyos saksi sa among kinabuhi, pero atong dawaton kay maumay atong napili. Atong kapalaran magafokus sa atong dughan, kay ang Ginoo dili na niya pasagdan. Diyos saksi sa among kinabuhi, pero atong dawaton kay maumay atong napili. Atong kapalaran magafokus sa atong dughan, kay ang Ginoo dili na niya pasagdan. Mga pagsulay amo nang naagian, pero nalampos ray ka sa pagampo nilabihan. Mga butang nga amo auntang gusto na kabuton, pero dili maabot tungod sa among kapobrehon. Pait sa kinabuhi halos among naagian, pero sa pagrespeto saksi ang mga kadaghanan. Dili jud lalim ang mamuhi usa ka pobre, maunang mukayod maning kamot na lang jud ni sa matag Domingo. Kami nagasimba para magpasalamat sa gihatag niya nga gasa. Dili importante ang atong kapobrehon, ang pagkahiusa, ug importanteng matinahuron sa isig katawo nga atong gihigugma. Kay sa Bible pahigugma ang kaaway, o kira nga pobre basta kita malipayon. Dawaton og magpasalamat kung unsa taron. Diyos saksi sa among kinabuhi, pero atong dawaton kay maumay atong napili. Atong kapalaran magafokus sa atong dughan, kay ang Ginoo dili na niya pasagdan. Diyos saksi sa among kinabuhi, pero atong dawaton kay maumay atong napili. Atong kapalaran magafokus sa atong dughan, kay ang Ginoo dili na niya pasagdan.